patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Moabot sa 800 ka mga patigayon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang napugos sa pagsira sa ilang mga negosyo. Kininunod sa nasinating pandemya nga mugna sa COVID-19 virus. Samtang ni us-us-usab og 30% ang nakolektang business tax sa lokal nga kagamhanan karong tuiga. Siluan mayroon din sa report. Gibutyag ni Lapu-Lapu City Treasurer Felicitas Baguio nga moabot sa 800 ka mga patigayon sa Dakbayan ang temporaryong nanira samtang ang uban hingpit gayong nanira nunod sa nasinating pandemya. Sagad niini mga patigayon nga may kalambigitan sa turismo sama sa mga restaurants. Tungod kay mikunhod ang gidaghanon sa mga customer ug sa mga trabahante, ubay-ubay usab sa mga boarding houses ang apektado. Domino effect man na katong mga nagpaabang, kailang mga trabahante sa tourism industries wala na nga tangtang na unya dayon mga restaurant, mga paabangan ug unsa pa nay lain mga basta ni gawmay gid ilang income karon dili gid ta ka-expect og dako-dako nilang income. Ang Dakbayan sa Lapu-Lapu adunay moabot sa 16,000 ka mga rehistradong balay patigayon. Karong tuiga pa lang nabatyagan na ang 30% nga pag-us-o sa mga nakolektang business tax dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ug napanglantawan nga sa sunod tuig posibleng mas muubos pa kini ilabi na kay ubay-ubay sa mga patigayon ang nanira o baka nahunong ang ilang operasyon. Base sa records sa City Treasurer's Office, moabot sa 1.2 billion pesos ang nakolektang business tax sa Dakbayan gikan sa Enero hangtod sa Nobyembre sa tuig 2019. Apan moabot na lang sa 989 million pesos ang nakolekta sa Dakbayan sa susamang mga buwan karong tuiga. Kaniha nasinati ang taas nga linya sa mga tao nga buot mobayad sa realty tax. Silang tanan nag-apas nga makakuha sa 15% nga diskwento nga gitanyag sa lokal nga kagamhanan alang sa advance payment sa realty tax. Magpadayon ang 15% nga diskwento hangtod sa katapusan sa Disyembre. Nagdahom mo gud ang uban nga December ra sila maka-avail sa 15% pero actually November, September pwede gid sila maka-avail sa 15% basta ang ilang bayaran for the next year. Apan matod sa City Treasurer na sinati usab ang pagkunhod sa koleksyon sa realty tax. Moabot sa 233 million pesos ang nakolektang realty tax sa Dakbayan sa tuig 2019 sa unang 11 ka buwan. Apan 180 million pesos na lang ang nakolekta nga realty tax sa susama gihapong mga buwan karong tuiga. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kansilado na ang quarantine pass sod sa mga adlaw kanu sa asaulogon ang misa de Gallo sa Dakbayan sa Cebu. Si Faye Maridubawok sa report. Subay niini giawhag ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management, ang kabaranggayan nga abagan ang simbahan sa pagpatuman sa basic health protocol. Moabag usab ang mga kawani sa City Hall sa kapulisan ug 500 ka mga sakop sa task force kasaligan sa pagpatuman sa health protocol. Force multiplier kining mga volunteers
nga to be kuan ba kanang mga marshals. Apil na ang mga sangguniang kabataan. Gipasabot ni Tumulak nga sa nasabotan ang mga simbahan mao'y mupatuman sa health protocol sa sulod sa simbahan. Outside the church, which also includes the ground, kanya kanang highway, sa barangay na, and other volunteer organization. Samtang ang kabarangayan mao'y mupatuman sa gawas o sa palibot sa simbahan. Samtang sa tigom sa Parish Pastoral Council sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, ilang gihan ay ang mga pamaagi aron mahapsay ang pagsaulog sa misa di Galyo. Ilang nasabutan nga magbutang og mga volunteer nga mugiya sa dayon ng gawas sa mga manimba. Sa misa sa Immaculada Concepcion gahapon adlaw, gisugdan ang paggiya sa mga volunteers sa mga manimba kun asa sila muagi sa ilang paggawas. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Sa suliran sa trapiko sa lungsod sa Konsolasyon, mihimo na og kausaban ang mga otoridad taliwa nini nga pagpatuman sa no left turn scheme. Sa unang adlaw sa implementasyon na sinati ang hilabihan kabugat nga dagan sa trapiko sa highway. Bisan kun holiday, daghan pang mga motorista ang nabaguhan sa palisiya. Ug wa katultol usa ang asa ang U-turn slots apan gipahibaw sa lungsod nga mamahimong maka-left turn ang mga sakyanan gikan sa norte ug padung sa merkado kay gibukstan na ang slot sa eskina gawa sa merkado publiko. Hinoon ang gikan sa merkado pagawa sa highway dili mamahimong maka-left turn. Gumikan ini nabantayan nga miarang-arang ang dagan sa trapiko kuha kini alas 11 ganina buntag nga maayo ra og walay sami ang dagan sa trapiko. Makigistorya pa si Konsolasyon Mayor Johannes Arigado kang Governor Gwen Garcia aron ma-update sa kabahin sa assessment sa traffic scheme. Mga sakop sa cause-oriented group, may pahigayon ug hamubong protesta at tubangan sa Cebu City Hall. Nanawagan sila nga ibasura ang waste-to-energy kun WTE incinerator nga buksan sa dakbayan sa Barangay Binalyo kay musangput kini sa pagkadaot unya sa kalikupan. Matud ni Chody Navea, coordinator sa Eco Waste Coalition Visayas, nga sa base sa pagtuon, 30% lang sa sunugong mga basura ang mahimong enerhiya, samtang 70% sa mga basura maghatag lang og hulga sa kalikupan. Human sa na po ka minutos, gitapos na ang ilang hamubong protesta tungod kay wala pa man sila'y permit gikan sa dakbayan. Kami naglantaw misa unsa may sustainability sa mga tao, unsa may kaugmaon sa atong kinaiyahan ug ato ning ipadayon dako ang kapirdihan sa katawhan. Datay breaking news mga kaposo, suspitsados pagpatay kay Attorney Joey Luis Sui nasikop sa mga tinugyanan sa National Bureau of Investigation NBI sa Kaluhan. Sa report sa Philippine Star, batod ni NBI Deputy Director Ferdinand Lavin nga nasikop si Fausto Edgar Benigno Peralta dito sa Laguna. Wanay ubang information nga gipagawas ang NBI Manila sa pagsikop kang Peralta, samtang gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga moabot sa 5 ka mga suspect ang may kalambigitan sa pagpatay kang Attorney Wee. Subay kini sa kuha sa CCTV haduol sa crime scene. Si Wee kinsa kanhi abogado sa Office of the Solicitor General gipusil patay gawas sa iyang buhatan ni adtong Nobyembre 23 nining tuiga. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Commission on Human Rights, CHR-7, mulusad og motu proprio investigation nunod sa diskriminasyon kitabo sa Plantation Bay Resort nga naglambigit og sa kabata with the special needs, samtang management sa Plantation Bay miluwat na og apology. Siluan Mirondina sa report.
Gitahasan na ni CHR7 Regional Director Attorney Arvin Odron, si CHR7 Chief Investigator Leo Villarino sa pagpahigayon og investigasyon sa gikatahong diskriminasyon sa Plantation Bay nga naglambigit sa usa sa ilang mga guest, kansang anak usa ka batang with special needs. Matod sa Regional Director nga bisan pa man kun wa pa sila nadawat nga formal complaint gikan sa inahan sa bata, ang CHR7 na ang mangita og paagi aron makuhaan og habig ang inahan sa bata ug ang management sa Plantation Bay. So I will call on the mother to please contact the CHR and if possible, do not resort to social media to protect likewise kay natay mga rules on the use of social media. Miabot sa dulan 5,000 ka mga shares ug libuan ka mga comments ang post ni May Pahes, usa sa mga guest sa Plantation Bay ni adtong weekend. Sa post, iyang gisaysay ang ilang kasinatian uban sa iyang anak nga si Finn nga kaduha gibalik-balikan pagbadlong sa lifeguard kay nagsyagit-syagit samtang naligo sa pool. Gipasabot ni Pahes ang lifeguard nga paagi kini sa anak pagpadayag sa iyang kalipay. Busa napugos na lang sila paghunong sa ilang pagpangaligo ug naputol ang gihulagway niya untang usa ka perfect getaway nila isip pamilya. Apan midako ang issue, human mi-react ang mga netizens sa comment sa resident shareholder sa Plantation Bay Resort and Spa nga si Manny Gonzalez nga gidirekta niya sa mga TripAdvisor readers. Sa comment, iyang gisaysay nga ang dili makontrolar nga pagsyagit-syagit sa bata dili sintomas sa autism. Busa posibleng namakaklang ang inahan o baka posibleng sayop ang diagnosis sa kondisyon sa bata. Gipasabot sa management nga kun may mga batang magsyagit-syagit sa resort, posibleng matabunan niini ang tingog sa ubang mga guest nga tinuuray nga nanginahanglan og tabang. Apan miani og daghang negatibong reaksyon gikan sa mga netizens ang pamahayag ni Gonzalez. Ug kagabi, miluwat og apology si Gonzalez sa gihulagway niyang poor handling of a guest complaint. Apan sa gihapon, nakaani kini og mga negatibong reaksyon tungod sa paggamit ni Gonzalez sa mga pulong nga mother's motives ug mother's pride. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa hotel guest nga si May Pahes. Apan mipasabot kining gitambaga na siyang dili na muluwat og dugang pamahayag kabahin sa hitabo. Iya hinoong gihulagway ang apology letter nga dili matinud-anon. Samtang sa email nga gipadaan ni Manny Gonzalez sa RTV Balitang Bisdak, gibutyag niini nga pareho silang gikuhaan og habig sa Department of Tourism kabahin sa hitabo. Nangayo siya og pasaylo sa mga tawo nga nadismaya sa hitabo. Iyang gibutyag ang posibilidad nga maapektuhan ang ilang sales nunot sa mikatap nga #boycott Plantation Bay sa social media apan tungod kay wa na sila'y mahimo niini, dawato na lang nila ang unsa may mahitabo. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gibalikan sa mga Mandawi City Enforcement Team ang mga lugar nga dunay nakita mga obstruction sa kadalanan sa Barangay Giso. Dunay mga nabadlungan tungod sa mga nakitaang kalapasan. Ang report ni Nico Sereno. Giabisuhan ni mga personnel sa Mandawi City Enforcement Unit ang tag-iya sa usa ka balay ug sakyanan sa Barangay Mantuyong. Kabahin kini sa clearing operations inabagan sa taga-barangay, kapulisan ug team. Sa roadside clearing operations, may dabantayan gihapon nga mga kalapasan sama niining sakyanan nga nagparking sa agianan. Matod sa tag-iya, naguba lang gyud kini atul sa pandemya ug gipaayo pa. Ikaayo ani dili na ni dire kay na naman may kabutangan ani. Dili may magpagahit sir kay ang balaod. Human sa inisyal nga inspection nga nahimo sa enforcement unit, karong si Manaha, balikan nila ang mga lugar nga nakitaan og mga violations. Mas gihatagan sab og gahom ang kabarangayan aron mangunay sa pagmintinar sa dapit. Sama dinhi sa sitio Santa Cruz, Barangay Gizo, naabtanamo ang kapitan nga nagsusi. Kaya doon naman tayo pidging ardes, kada adlaw tayo magsigi og announce ana na minimize gyud kay ato man sa gyung tinudon kay pagguba man nato. Yang nunay nagparking o request ta dito sa team nga klaman gyud. Sa Enero himuon ang laing hugna sa validation ug inspection sa taga DILG sa mando pagpatuman sa roadside clearing operations. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Human mapahibaw ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga dako ang posibilidad nga mausab ang executive order kabahin sa curfew mga simbahang Katoliko dinhi sa Sugbo, posibleng adunay duha ka kasaulugan sa Misa de Gallo sugod sa Disyembre 16. Sinico Sereno sa report. Sa misa, subay sa kapistahan sa Immaculada Concepcion sa Mary Help of All Christians sa Barangay Buhisan, nagsugwak ang mga manimbahay. May mga barangay tanod hinuon nga gabantay sa gawas sa simbahan. Mato ni Father Mar Balili, Kura Paroko, nga musaulog sila og duha ka Misa de Gallo. Ang una, alas 4 sa sayong buntag, ug laing schedule pagka alas 5:30. Matod sa pari, pamaagi kini aron mabahin ang mga parokyano nga mutambong sa Misa de Gallo. Laing simbang gabisab ang ilang sa ulugon pagka Disyembre 15. Pwede po alas 4 o alas 5:30. Magdepende ni sa iyo sa atong mayor kay mao man ang balaod sa atong simbahan nga we will always submit to the EO of our mayor. Midugang si Balili nga ang church grounds nga gigamit tungod sa lighting sa mega Christmas tree ug angels, butangan og mga lingkuranan sa mga manimbahay aron kalikayan ang paghugop sa mga deboto. Gani dunay pasiaw og kabahina sa pahinumdom ni Balili gabii nga isusama nga ang gikatupad sa lingkuranan sulod sa simbahan maoy nagdala sa COVID-19. Hinuon matod ni Arsobispo Jose Palma, bisan ang kagamhanan miangkon man nga sulod sa simbahan maoy labing luwas gikan sa pagtakboy sa COVID-19. Bisan ang government officials na recognize ang simbahan usa sa pinaka-safe kay pagsulod usa la entrance, washing of hands, temperature. Apan miangkon si Palma nga nabalaka ang otoridad nga dili malikayan ang paghugop sa katawhan sa gawas sa simbahan. Hinuon masaligon ang arsobispo nga kanunay ipanawagan sab ang pag-amping, magsulob og face masks ug likayan ang pagbisita sa simbahan kung dunay hilanat. Pero ang ilang worry is when people go out of the church kay wala na daw control. Pero we still believe na with the spirit of amping. Uban ni Clufer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duga mga polis ug traffic enforcers ang ipakatap sa Nakabens Talisay. Usa sa gipangandaman ang hapsay ug malinaon nga pagsaulog sa Pasko. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fam. Yes, Bob, usa ka na sa nag-una nga gituki ato sa Peace and Order Council meeting ganihang buntag sa Dakbayan sa Talisay nga gipanguluhan sa mayor. Tungod sa pandemya, daghang aspeto sa seguridad ang ilang gipaniguro. Gipaybaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas atol sa ilang tigom ganiha nga nipasalig ang bagong Regional Director sa PRO7, Ronnie Montejo, nga dugangan ang puwersa sa Talisay City Police Station. Kagahapon ituyo pag-adto ang mayor sa buhatan ni General Montejo. Nihangyo taniya as far as the peace and order situation here. The police to civilian count is 1 to 2,900, which is very high. Nihangyo lang yun na naalang yun tayo ma-augment dire na organic na yun sa City of Talisay. Ang kanahigya prubahan niya because we need that para makasakto may plano kung unsay mga tubangon na mo mga problema. Aron matubag ang kakulangon sa mga traffic enforcer, dugang 5 ka personnel ang gidawat sa City Toda. Gidugangan na ang mga magmaan sa trapiko diha sa Barangay Tabunok, Lawaan ug Bulakaw ang giilang business hub sa syudad sa Talisay. Gipangandaman usab sa City Toda ang Christmas rush. Nunot niini, pakigtagbuan ni Joy Tumulak ang mga security officer sa mga establishmento aron pagkuha sa ilang traffic plan. Ang tanang intersections nga medyo maagian og mga sakyanan ang gibutangan gyud og mga traffic enforcers. So doon natin papila ka mga areas nga gidungagan og enforcers, tugtan og monitoring ang atong mga personnel sa intersections nga doon na nadyoy mga inspectors, duha ka mga inspectors ang matag area. Atulo niya sa mga Misa de Gallo, way tugot ang mga sakyanan nga magpark gawa sa simbahan. During Misa de Gallo, mo discourage mi nila sa pagda og mga sakyanan, labi na gyud during sa Mass.
Tingali mo auhag lang min nila, pwede ra silang magpahatod, i-drop sila, and then pick up po lang sila. Samtang gipaybalo sa Fire Marshal sa syudad nga duha na ka mga kumpanya nga mamaligya og firecrackers ug fireworks ang nikuha og permit aron sila makapamaligya. Conditions that like outside the malls, then they have their national mga fire protection equipments, and they're only allowed to sell and display their firecrackers and pyrotechnic devices from December 16 to 31. Bob, aron mapaklaro ang kamanduan nga sundon sa publiko, labi na sa mga talisaynon ug sa tigpatuman sa balaod, usa ka executive order ang ipagawas ni Mayor Samsam Gulyas ning simanaha. Kini may labot na sa mga himuong misadigalyo ug uban pang kalihukan ning Pasko. Bob, daghang salamat, Faye Marie Dumabok, sa imong live report. Mga contact tracers sa Mandaue City nagdonate og dugo atol sa gihimong blood donation drive sa kagamahanan. Ilang umang magkaabag kini sa nagkataas nga demand sa panginahanglan sa dugo. Ang report ni Nico Serino. Time out una sa ilang trabaho kini mga contact tracers sa Dakbayan sa Mandaue. Nangadto sila sa gym sa barangay Ibabaw Estancia aron mudunar og dugo. Ubay-ubay kanila ang mi-qualify aron makadonate. Usa kanila ang DILG contact tracer nga si Kevin. Siya nang hinaot nga makatabang sa panginahanglan sa mga bags sa dugo. Except sa makatabang ta, para pag mabago akong dugo. Mampingon nila. Mo sad sir. Pero dili first time na sir. Dili na. Second time na nila ako. Ang blood donation activity gilusad sa DOH, DILG, OPAV ug ubang mga ahensya aron makaabag sa panginahanglanon sa supply sa dugo. Matod sa Mandaue City Health Office, may lain pang hugna sa donation drive nga ilang himuon. Malipayon sila nga mapun-an ang supply aron ikatabang labi na sa mga pasyente. Kinanglanan jud kay karon kay tungod nang na-admit nga mga patient kinanglan yung plasma, katong plasma nga para sa COVID. So daghan man tag patient, so kinanglan jud tag blood. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Libuan ka mga biktima sa baha sa lungsod sa Tuburan ang nahatdan og nabang sa Kapuso Foundation. Ang report ni Femery Dumabo. Ang way huno nga pagawan sukad sa gabi hangtod sa buntag sa miaging simana niresulta sa pagbaha sa pipila ka barangay sa lungsod sa Tuburan. Gani adunay balay nga kining atop na lang ang nakita. Ang maong balay iya sa pamilya ni Robilin Cebuano. Si Robilin usa ka barangay health worker ug mulupyo sa purok rumahan sa barangay Poblasyon 8, lungsod sa Tuburan. Iyang bana nawad-an og trabaho tungod sa pandemya. Ug karon nawad-an pa sa ilang balay. Hinungdan nga ang magtiayon uban sa 5 ka mga anak diha una sa barangay hall temporaryo nga nagpuyo. Palitro man gud kayo ang kuan niya. Kanang lawom na ang tubig nga abot na hapit tagaliog ang tubig nga na kuan sa among balay. Nya tanan namong gamit man kay wala na ginatid. Usang ilang pamilya sa Libuan nga nakadawat sa relief goods nga adunay sud nga mga kinilong bugas, canned goods ug noodles gikan sa Kapuso Foundation. Samtang padayon silang nanawagan og tabang aron makapatukod og balik sa ilang balay. Kinsa kay gusto mo tabang namo para makahimo ni og nang balik plastic payag lang para naan kapoy ang balik. Nitabang usab sa paghatod og pagpangapod-apod sa mga hinabang ang kasundaluhan sa Central Command. Uban ni Clans Gabutin, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong Miyerkules, December 9, 2020. Wala tay gimonitor na low pressure area o bagyo sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility, samtang ang northeast monsoon o amihan ang nakaapekto sa tumoying bahin sa Northern Luzon. Ug tungod sa easterlies, ang mga probinsya sa Eastern Visayas makasinati og madag-umong kalangitan, inubanan na sa mga katag-katag na pag-ulan pagpanugdog og kilat.
Samtang sa nahabiling bahin sa Visayas, Palawan lakip na ang Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro makasinati og generally fair weather dinaduna lang kitay mga panagsang pagpanag-om ug posible gihapon ang patak-patak na mga pag-ulan labi na sa hapon o sa gabii dala sa atong localized thunderstorms. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat. Tulo sa kapin sa 400 ka mga PUG drivers nga na-swab test nagpositibo sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Sa pagkakaroon kapina sa 700 ka mga balik pasada driver's ID ang naandam sa Committee on Transportation. Kaganihang buntag, usa si Hines Napuli, PUJ driver sa rota nga 09C o Basak Colon ang mikuha sa iyang pasada driver's ID. Gisiguro ni Arnold Pagaw, admin aide sa buhatan sa Committee on Transportation nga negatibo si Napuli sa swab test. Gipasabot ni Kent Francesco Hongoy, Head Secretariat sa Jeepney Task Force, nga kabahin lang sila sa mga PUJ drivers nga nakapaubos na og seminar og swab test sa Dakbayan. Samtang tulo sa kapin 400 ka mga PUJ driver nga na-swab positibo sa COVID-19, gikuha na og gibutang sa isolation facility. Just last Monday, we received the result. So for the 400 plus nga drivers nga gi-undergo na to full testing, tulo ra kabuk nila ang ni-positive. Samtang kabahin sa rekisito sa mga PUJ driver nga gikan sa uban nga mga dakbayan nga mapaubos sila sa swab test matag 15 ka adlaw. Gusto lang masiguro sa syudad nga luwas gikan sa COVID-19 ang mga PUJ driver nga mamasahero. Kay kanang ID nila, it will be surrendered every after 15 days. For another full testing. 13 ka mga bag-ong rota girekomendar sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ablihan na. Ang rekomendasyon sa Jeepney Task Force sa Mayor nga mupagawas og lain nga executive order nga magtugot sa dugang rota sulod sa syudad ug pagtugot sab sa mga rota gikan sa silingan nga mga dakbayan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nadugangan na sab ang manakala sa Negros Oriental gumikan sa COVID-19. Kini human mi panaw ang 81 anyos nga babae nga taga-lungsod sa Valencia. Suma sa Provincial Health Office na confine sa Dumaguete Hospital ang pasyente gumikan sa critical pneumonia, severe respiratory failure, diabetes ug UTI. Nagpositibo kini sa RT-PCR test. Una siya nakabsan sa kinabuhi. Sa 14 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, nalagip niini ang 28 anyos nga nurse sa usa ka private hospital sa Dakbayan sa Dumaguete. Siya ang ika-80 nga frontliner nga nataptan sa virus. Nagpositibo sab ang 7 ka buwang batang lalaki nga taga Dumaguete City. Una nang nagpositibo sa virus ang iya mga ginikanan og na-isolate sila karon sa Negros Oriental Provincial Hospital Isolation Facility. Sa mga nagpositibo, tag-usa ang gikan sa Sibulan, Tayasan ug Dawin ug Siam gikan sa Dakbayan sa Dumaguete. 714 na ang total cases sa Negros Oriental. Lakip nini ang 20 na kalas. Adunay 12 ka mga bag-ong nangaayo maong miabota sa 596 ang total recoveries. Apan 28 pa ang aktibong kaso sa sakit. Eastern Visayas nakadapit sa pagtagad sa Taga-Maasin City ang Christmas lights nga nagbarug karon sa Anatalio Gaviola Plaza. Daghang ni bisita ni ini matagabii, lakip na ang kabatan-unan ug mga mulupyo sa Dakbayan aron mahupay ang ilang kabalaka sa COVID-19. Gihulagway sa uban nga daw susama na sa normal ang dagan karon sa Maasin City. Giangko ni Police Lieutenant Colonel Mark Nalda, Maasin City Police Chief, nga naglibog ang iyang mga sakop unsaon pagpatuman sa basic health protocols tungod sa maong kalihukan. Naglibog usab si Nalda sa katuyuan sa mayor sa pagpabarog sa Christmas tree kung gitumong ba kini aron paghupay sa kabalaka sa mga mulupyo sa Dakbayan ug paghatag kanila og gamayng kalipay. Bugtong gihimo ni Nalda mao ang pagkatap sa kapulisan aron mabatyagan sa mga mulupyo ang ilang presensya ug pagpahinumdum sa mga tao kabahin sa mga health protocols.
Daw susama sa pagsugat sa bagong tuig ang pagbukas sa Pasko sa Mary Help of All Christians Parish nga nahimutang sa Barangay Buhisan, Dakbayan sa Cebu. Si Luan Mirundina sa report. Nahatagan og katumanan ang pangandoy ni Father Mar Balili, Cora Paroko uban sa Parish Pastoral Council nga mapabarog ang mega Christmas tree ug mga lighting angels. Mapasalamaton sila sa mga parokyano nga nagtampo-tampo aron mahatagan og katumanan ang Pasko sa Patubo nga gilangkuban sa tulo ka mga barangay sa Pamutan, Tuong ug Barangay Buhisan. Alang kang Balili, bisan kun anaa pa ang pandemya, apan dili kini igong babag aron masaulog ug mabatyagan gihapon ang Kapaskuhan. Ingon niini usab ang gipalanog ni Arsobispo Jose Palma. Gipasabot sa Arsobispo nga ang kahayag simbolo sa paglaom ug maoy mag-iwag sa mga Kristohanon sa dan sa pagtuo. Na in spite of pandemic, si Kristo matao gihapon sa atong kasing-kasing. Amen. Kung tugon niya na, we have the reason to celebrate. Salamat sa Diyos. Up to now, since March, we survived. No? And of course, hopefully, we will revive even better. Bisan kun anaa pa ang pandemic, gipasabot ni Palma nga ang kahayag nga mahatag sa Christmas tree ug sa mga lighting angels mugiya usab sa katawhan aron mulaom ug malipay sa mga yano nga butang nga anaa lang sa palibot. Nga taliwa sa pandemya, nagpabilin pa diay ang maayong mga butang. The bright side, the beautiful side, the many things that make this world, despite what happens, still a beautiful world. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirundina, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na nasa gawa sa nasod nga nikisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro o 16 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.